Asa man, ikaw na? Wala. Oh, siyempre sa di ka maabot eh. Panagsara mo mo rin, pero unang Tuas buhol silang mama. Ha? Tuas buhol. O ba? Oh. Balik ugma kay na siya classmate Fred Alporque ba ya. Karon ra rikuan. Ada ko'y coins linmat pud nagkaon pa to eh. Diri paabot sa mo rin. Kapat? Tulo. Ikaw, pwede Kapat? pa. Kanilang tanan. Ayun. Kaya lang. Nyara kayo. Pagkukungan. Tulo sir, upat. Upat to. Huwag rin kamay. Kani sir ay. Kani. Tara. Okay. Punta kayo. Sige.